Atong mga igsoon na itong mahilig kaayo ang rebulto. Paminawan nyo nga video kay naamoy magkatunan ani. Nindot kayo ni siya para ninyo. Paminawan ninyo. Sinasabi mo, hindi naman namin sinasamba, iginagalang lang. Talaga ba? Pag-usapan natin. Liwanagin natin, hindi lahat ng larawan bawal. May larawan ng pamilya, may rebulto na pandekorsyon, may larawan at rebulto ng mga bayani. Walang problema yan. Pero sagutin mo ito, niluluhuran mo ba ang larawan ng nanay mo? Dinadasalan mo ba ang litrato ng tatay mo? Humihiling ka ba at humihingi ng saklolo sa rebulto ng bayani? Hindi, di ba? Kaya bakit sa ibang larawan o imahen, ginagawa mo yan? Liwanagin natin ayon sa katotohanan. Kapag may pagluhod, may panalangin o pagdarasal, may paghiling o paghingi ng saklolo, hindi na yan basta paggalang lang, pagsamba na yan. At malinaw ang sabi ng Diyos sa Biblia, huwag mong yuyukuran sila, ni paglilingkuran man sila. Hindi sinabi na, pwede mong luhuran at dalanginan, basta sabihin mo, simbolo lang yan. Hindi rin sinabi na, okay lang yan, basta sabihin mo, iginagalang mo lang at hindi mo sinasamba. Paano yun? Tama ba na iba ang sinasabi mo, pero iba ang nakikitang ginagawa mo talaga? Malinaw ang katotohanan. Direkta. Walang lusot. Hindi ang rebulto o larawan ang problema. Ikaw. Ang ginagawa mo sa harap nito ang problema. Kaya tigilan na natin ang palusot. Siyasatin mo ang iyong sarili. Itanong mo sa sarili mo, paggalang ba ito ang ginagawa ko? O pagsamba na? Karon unsa na po nga palusot ang inyong himuon? Sige daw, palusot daw mo aron na mahibaw-an nato unsa na po pamaagi ninyo sa inyong pagpamaka. Salamat. At least ang atong mga higalang mga tagak, admitido sila nga dili ta ng mga imahen, dili ta ng mga rebulto, gidili sa Dios. Kani abto ba sa mga takin na sila, basta rebulto, Diyos na. Siyempre, tagaan man na example sa mga defensor katoliko. Nangunda sila, okay, ning mga rebulto sa mga bayani, rebulto magyud na Diyos po ni. Di magyud sila kabalibad. Di magyud sila kadinay nga dili na Diyos. So karon at least sa dagan sa kapanahunan, sa dagan na nagsigi og tawag anang panalipod ang mga defensor katoliko, ni admitar ang mga migo natong mga tagak nga dili tanang rebulto Diyos or gidili sa Ginoong Diyos. Pero naa sila pahabol nga argumento. Kaya ang mga rebulto daw sa mga bayani, wa mo daw luhuri daw. Pero ano daw mga sa mga rebulto sa mga santos, nagluhod ta nagatubang nya mga hayod tag pag-ampo didto or mga hayod tag pakitabang sa mga rebulto ha. Sa mga rebulto daw ta nangayig tabang. So pagsimba na daw kuno na. Wa sila kabantay nga everything, every statues or every representations na ani nagkadaiyang treatment. O for example, mag-atubang ka sa picture or image sa imuhang mga ginikanan, imong minahal sa kinabuhi. Ang treatment nimo filial. Buti pasabot nga ang imong treatment ni anang maong picture, gitreat nimo siya isip naghatag pagrespeto sa imong minahal sa kinabuhi imong ginikanan. Kung sa imong minahal sa kinabuhi imong asawa o ang imuhang tawag kining bana, ang imuhang gitawag og kining pag-ila. Unlike sa ginikanan filial man, ang imong pag-ilapod, siyempre, hinigugma man nimo naa kay relasyon o relationship as imong asawa or imuhang gitawag og bana. So, ang imong pag-ila ni ana mong picture o pag-ila ni sa ako ang tawag ining representation ni sa akong asawa o sa akong bana o sa ako ang gitawag mga anak man ang ato ang halukan. So, ang paghalok sa picture sa atong minahal sa kinabuhi, sa ato ang mama o sa ato ang minahal sa kinabuhi kadang ato ang hinigugma nga atong asawa, atong anak, o ato ang gitawag og uyaba. Lahi sa paghalok dito sa picture si imuhang ginikanan. O ang picture po si imong ginikanan, dili po pwede nga naghalok ka ang imong intensyon, ang imong uyab o imong asawa o imong anak. No! Sa akuan ng giingon, ang matag representations na agyud na siya'y nagkadaiyang treatment. Mo nang way katoliko nga magatubang sa picture sa iyang mama o sa iyang papa o sa iyahang asawa o iyahang uyab o iyahang anak magluhod magatubang no nga naman kay wa man ay connection sa faith, wa na connection sa pagtuo. O for example, rebulto sa mga bayani unsa may ginahimo sa atong nasod ana ilabi nagmaabot ang panahon, for example Rizal Day, unsa may ginahimo nila o maghalad og bulak, magsaludo, magatubang sa gitawag og kining rebulto ni Rizal Day, rebulto ni Bonifacio ug uban pang mga bayani. Kana ba pagsimba? No. Kana treatment na paghatag o pagtawad sa gobyerno sa responsableng girepresentahan ni anang maong rebulto. Di man po ka pwedeng muluhod. Di man po ka pwedeng apoy Rizal. Dili man nga naman kaya wa man na connection sa faith. Wa man sila connection sa Ginoong Diyos. So karon, nganong sa mga santos maghatag man ta og pagluhod. Kano man kay mauna ang treatment kumbaga religious treatment, dili filial, dili romantic treatment, or dili gitawag og patristic or patriarchal treatment, no? Kung dili usa ka religious treatment
sa mga butang nga na ay relihiyosong subject or representation na kung diin imuhang giatubangan. Mauna mo nang ang pagluhod, sign of respect manggod na. Ang gitawag og paggapa, kung tanaw nimo mga Hudyo, kanang Hosea chapter 7 verses, naghapat nagatubang sa arka sa kasabutan nga nailarawan sa duha ka bukirubin. O kana gato, Diyos po to? Dili, oy. Dili. Paghatod ng pagtahod sa ribulto, at the same time, sa responsable nagpabuhat atong ribulto. Maupudming mga Katoliko. Mag-ampo may mag-atubang sa ribulto tungod kay gitagaan ang pagtahod ang responsable nga girepresentahan ni anang mong ribultuha o ang responsable nga diin nakapahimo ang soul sa pagkasantos nga nahimong santos ang persona nga girepresentahan ni anang maong gitawag og ribulto. So mao nang dili pareho ang ato ang treatment. Atong tudluan ning maong gitawag og mga tawhana. Kaya gusto mo gid nila nga basta kiling-kiling na ice cream na. Dili. Ang among gihimo sa mga ribulto sa mga santos, ribulto ni Kristo, ribulto sa mahal na Birhen, ug uban pang mga santos, religious treatment kana. Number 2, mali nang maingon sila nga nag-amputa, nangayat nagpakitabang sa ribulto. Sayop. Way pagtulunan ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana nga ang ribulto mo'y among gipangayuan o ramo ang giampuan. Mabitaw ang katisismo sa Simbahan Katolika sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili ang ribulto mo oy giampuan kung dili ang responsable girepresentahan sa taong nag-ampo nga nakatubang sa ribulto, dili dito sa ribulto yung communicate kung dili so na
representation lamang ang mga ribulto. Wala giila nga Dios. Kanang giingon sa Exodus chapter 20, giilag yun nga Dios. Mo nang ingon ang Dios ayaw pagyukbo ana. Ang Katoliko, pagtuloy sa simbang Katoliko nga kanang mga ribulto, mga Dios na muna. Klaro ang pagtusimbang Katoliko. Now, this is the Catholic faith. We worship one God. So kung one God, wala na yung kahigayunan pa nga mamahimong mga Diyos na mga ribulto na mo. Kamu ragid ang gusto nga mahimo ng Diyos. Kamu ragid ang gusto nga mahimo ng Diyos. So dili kami ang Diyos. Kamu ang Diyos. Kaya kami nagtuwa ka ng mga ribulto, Diyos na. Di ba? So diya palang daan, wala na eh. Sipyat na inyo ang tawag ining argumento o kining present ka video. Sipyat, dakok ang sipyat. O kindi ni palusot na, realidad. Ang kanang inyo nga, ipugos gud niyo inyong sayop sa mua. O yung pait pa, kang inyong sayop, inyo pang ipakaon sa mua. Sipyat na, dili na mao. Kauna ninyo ang inyong kaugalingong hilo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.